Ay grabe day kalami sila mga pagkaon diri. Og first time day mi ni kaon diri day no. Diri day ni day sa Upol sa Cagayan de Oro. So nakabayad lang mi ani og itki day. Pero ang imong itki day is grabe ka sulit. Kay lagi lami kay ilang mga pagkaon diri day, lami kay ilang mga putahe og lami kay sila og timpla. Pero sa itki day nabayad namo day no is daghan na day mi ani. Og daghan kay kan pwede mo order diri sa ilaha day. Kay kani mangong adlaw day is gikan mi ani og Claveria. Unya nag-decide mi day nga sa Cagayan de Oro na lang mi maniudto. Then pag-abot na mo og Cagayan day is naglibog mi og asa mi mangaon. Unya kay nakunahon nga ako ang sister-in-law nga mo try daw mi kaon ani nga restaurant day. Unya pag-abot na mo diri day is grabe ka daghang tawo mo nang nagpaabot mi. Kay daghan man lagi kay tawo day mo nang madili jud pud ang inyong order. Pero gitagad na mo ni day almost 1 hour siguro usa na serve ang amo ang pagkaon. Mo nang nakapaniud to mi ani day sis alas 2 na kapin sa hapon. Pero day di jud siya kamahayan day kay grabe kalami o grabe pud mi kabusog ani ba. Kay lagi sa 1,000 kapi namo nga bill day is grabe na kadaghang nga pagkaon. Ang uban gani day no is wa na mo nahurot ani mga panahon na pis lang. Ning samot na jud tong halo-halo day wa na jud ako nahurot day ako ana lang gibiyaan. O dakin sa di manambok ana og maoraton no bay oy.